Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nangandam na sab sa posibleng epekto sa maabot nga bagyo dinhi sa Sugbo. Mga local disaster councils gipaalerto na usab. Si Nico Serino sa report. Gisugdan karong adlaw ang pagtak-op o paghipos sa pipila ka mga higanting billboards sa Dakbayan. Sama dinhi sa may iskina Gorordo o General Maxilom Avenue. May ubang billboards na nga una nang nahipos og mga frame na lang ang nahabilin. Ang lakang gihimo subay sa posibleng epekto sa umaabot nga weather disturbance. Sa Kapitolyo, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO may alerto na sa ilang mga sakop. Gimanduan ang mga local disaster risk officers nga magbantay. Nunot kini sa presensya ni Typhoon Mangkut nga kunmusud sa Philippine Area of Responsibility tawgong Bagyong Ompong. Hinuon, matud pa, dili kini direkta nga moigo sa Sugbo ug Kabisayan. Dili man siya mo landfall diri sa tuwa, no? Pero di lang ta mo kumpiyansa kay base pod nila mo dala man siya hangin, napoy ulan, mao na nga ang atong pagpangandam importante kaayo. Apan di mo kumpiyansa ang PDRRMO, maong mihanay na sila og mga lakang. Importante matud pa nga kapangandaman ang unsa mang mahitabo o galing mutipas ang rota sa bagyo. Ang ato lang ipaniguro ang katong mga areas kay taas-taas baya ang init. Ang taas nga init mao na siya ay delikado kung mukalit og ulan o baha. Mao na say cause na ang mga paghumok sa yuta, landslide, erosion. Nico Sereno, Balitang Bisdak.